Gisiguro karon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kun PBBM nga walay dugang presyo sa mga nagunang pagkaon sulod sa usa hangtod na sa duha ka bulan. Isubay sa iyang inspeksyon sa usa ka dakong food warehouse dito sa Binyan, Laguna bahin sa kahimtang sa inventaryo o ingon man presyo sa mga pagkaong palaliton. Sumala sa presidente nga aktibo silang nagkig-alayon karon sa mga supplier og manufacturer aron nga masiguro nga magpadayon ang supply og dili imabugatan ang mga mamalitay. Disugot sa matod pa ang mga dagkong kumpanya nga ipabilin usa ang presyo sa ilang produkto isip pakighiusa sa gobyerno sa kasamtangang sitwasyon dito sa Middle East. Tungod niini galaom si PBBM nga magpabiling stable ang presyo sa pagkaon, lakip na ang mga processed goods samtang gapadayon ang hugot nga monitoring sa panggamhanan. Atong paminaw ang mamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Hindi tataas ang presyo hanggat kaya nila. Kaya siguro mga 1 buwan, yung iba baka 2 buwan, hindi magagalaw yung presyo. Kahit na dumating na tayo, ay patuloy naman natin tinitignan ng supply. Ang supply ay hindi kailangan mag-alala ang taong bayan. Ang food supply natin ay sapat kahit na pangmatagalan. Nagpasalamat sab ang pamuno nasod sa kooperasyon sa mga kumpanya nga matod niya dakong tabang aron nga mapabiling abot kaya ang pagkaon alang sa mga Pilipino.